Kahit kwato pang adobo. Agala ka man tibukot na yung adobo. Tanda ti ubot-ubot. Pilyam jubot. Niya ko na ubutan. Sige na. Gusto mo, babe, ayaw mo ng pork. Wow, sarap naman. Busin mo yan ah. Parang yung lumpia yan. Na kinain mo ko nung isang araw. May tissue. Bruno Mars. Bruno Mars. Kaya, natakpan na yung mukha. Nilibig. Tingnan kuya. Ay ma'am, ini-slice ko yung ano. Okay. Sir! Oh. Makalakat kakudwa dito. Kakudwa siya. Kahit kwato pang adobo. Agala ka man tibukot na yung adobo. Tanda ti ubot-ubot. Pilyam jubot. Adobo. Tanda ti ubot-ubot. Pilyam jubot. Niya ko na ubutan. Sige na. Niya ko na ubutan. Sige na. Niya ko na ubutan. Sige na. Ay, ano?
Ano kaya? Sige, itong guys ko. Yan, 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 yan. Oh, matik. Ang mukha ka. Sige na ah. Ang pili ka na ah. Yo, short ka na. Kaya mo na eh. Sila ka din sa top. Nalaklak ka dahil nang hinaadan. Gisayo ti butter. Awan sa tibatan. Ada pay. Ada pay ay naga. Mano data? Usa nga pulo maya to. Sampalok. Tanya ko nam. Vitamins mo. Vitamins ka. Ewan, gusto ta ko na. Adas si katok mo. Ewan, gusto ta ko na. Adas si katok mo. Salamat. Awan dito yan. Walang liit pa lang, may bulaklak na oh. Spinach yata to, Hana. Ay, ano ba to? Bebe!